Kini ang hulagway sa hagdanan ilawom sa Aguada Bridge nga nahimutang sa Barangay Seaside, Isabela City, Basilan. Ingon ini na ang hulagway karon nga napuno sa mural paintings nga gipinta sa 13 ka mga estudyante sa Claret College of Isabela. Usa kini sa artistic piece mural nga gitawag og Escalera de Paz y Amor kon hagdanan sa kalinaw ug gugma. Apil sa gipinturahan ang wall sa Aguada Bridge. Usa na kini sa mga atraksyon sa Isabela City nga pwedeng mag-selfie nga background ang mga murals. Matag ang sa hagdanan nakasulat ang lain-laing pinulungan sa lain-laing tribo nga nagpasabot sa kalinaw. Gipasalamatan ni Mayor City Dalia Turabin Hataman sa Isabela City ang 13 ka mga student artists nga miboluntaryo og mural paintings nga magsilbi na karon nga atraksyon sa lugar. Gihimo kini subay sa selebrasyon sa Mindanao Week of Peace 2023 nga adunay temang A Call for Solidarity, A World Without Violence. Tungod sa gihimo sa 13 ka mga estudyante, gihatagan sila og pinaskuhan ni Mayor Hataman isi pasalamat. Grocery packs ug usa ka sakong bugas ang gihatag ngadto kanila. Sherry May Gonzalez, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.